Hello guys, happy Sunday. Ayan. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to the channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Dahil po sa inyo ha. Labi na yun sa karoon lang nakakita ng video. God bless po. Daghang salamat kaya nakaroon pa ka nakakitaan eh. So, tanawag yun ninyo guys ha. Kung po mga video. God bless po sa inyo. Ayan. Ilang ito edad mo daw? Wait, dili sa bang 6 years old. Oh, 6 years old na guys, kalintura kagabi. Kalintura kagabi. Ventura sa. Para man sa sulod ni. Para sa sulod ni. Init kay siya gabi sir. 39 mo dihang Sabi temperature. no? Oh, may gani kay dili siya kumbulsyonon. Nigkatog niya makamata siya kay Oh. kumagwa nag-ice. Tanan lang jud anak init, ang utang, anak jud. Hindi kaliguan og buwan. Bibi Shark. Hindi na po. Ayan. Lahat natin siya, gulog. Buwan mo bang din? Buwan mo. Patayan natin siya dito. So ayan guys, maghilot nga na po karon sa shoutout sa mga viewers, regular viewers, labi na sa mga Facebook friends, hello po sa mga friends sa Facebook, sa mga subscribers sa YouTube channel, 2,600 plus, o sa mga top 3 na po mga countries views, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much sa lahat po ng mga OFW. God bless po. Sa mga nagka-comment sa ko ha, shoutout po sa inyo. So shoutout sa taga Biao. Hello sa taga Biao, no? So nadre si Dodong, kalituran na po. Bugnog yung lawag. Kaya mo siya sir. Bugnog yun siya. Ako ang gumi sa mga. Bikil lang yun. Si ang iya pang wawa pag apita sa iya nga pagkakuan. Upa mo kayong dagway siya. Gani jud wa na. Tumba ka? Sige, yung pangalan mo? Ha? Prince Lornitan. James Lonita. Dota si Kuya B. Asang ice ni Kuya. Op. Tumba. Tumba. Asang ice ni Kuya. Tumba. Luwas ka? Ilang dosan. Ang gumawa ng island. Luwas ka, be? Ako ang manghod. Katong tawag na ko ganina. Kuan siya, sir. Ganang dili mo siya init daw. Pero tugmar kayo pamati. Ang taso. Hmm. Ang taso na siya. Kalinturan na siya. Nasa sulod. Ayun lang, ang yung gipaminaw. Bugno ko ni ang taso. Ah. Ito sa'yo kita sa balay ganina. Kay patawag kay Nahilot na ako na. nailot na. Edad, anak ko na. Oh, 35 na. Katong payat. Payat na taan. Katay lang. Ano naman na, be? Mugawas ka? Asa di ka man to? Ay, biskwit ah. Ang ilabay siya. Magkat-kat yun siya na. Kat. At saka abot. La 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 la. Ay, tama na nato may kali dire. Nagkatid sa mga lao, nawa-nawa.
Nana, Bulog ang bata. Lugoy pa ayo. uso ko ante oh. Lugoy ang bata, mahulog. Naman tabaw si Wawaong. Dali. Dali, dali ikaw. Dali, oh, madula lang tao, dali. Dali tao, madula ka. Dali, daraon, naikuan, oh. Dali na. Sleepy na ka? Ha? Ah. Gisapot ang juday siya. Nahugman ang bata. Gusto man pakugos. Nahug ang bata, oh. La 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 la. Tara si kuya, oh, gilot. Awas si kuya. Bitay siya. Ay, lalaki. Ah, baby shark, oh. Ah, baby shark. Dali na, dili tao. Ipit ang bata, maipit. Ay. Kasi kuya, oh, ginilot, oh. Awas kuya. Ay, bas, ay. Yan. Sakay ka Abi na. ma-admit. Admit ang tanak ko. Ngani yung wawa kay dili lang sa daw. Oh. Okay. Kaya ibalik na dito kay nakuan lagi, nakuan lagi daw iyang diri ba lubot. Natandog na pug na mauna. Sus ni daga naman ta siya sir katong gikan mi diri natug siya. Mata niya nabot may mga igagaw. Daga na siya. Nalikaw na siya. Oh, wa naman di siya kalintura. Tingnan niyang dagan-dagan. Mo to. Dak-dak na yun, nahupas duyan ah. Wala ka natulak, no? Itulak ka wala. Wala. Natulak. Mau mo diri siya giya. Hindi ubo naman. Ubos siya. Naman tabaho man. Wala la la la. Dili lang ta ay. Tro. Ay fish ay tro si shark. Ang wagod. Ang wagod ni. Tro. Nawa, shark na. Ang si color ana pink. Wala. Green. Oh. No. Ano tro? Blue. Oh. Light. Ganda si Gusto ko yung ginilot. Diyan? Asa naman yung lingaw ane. Ano ito? Kadula. Tawagin sa ako. Kuya. Ilag ka kuya. Mas kuya tro. O dito, kadula. Kuya ba? Kuya. Look. Ano bata? Ano kuya? Ginilot ka? Mas kuya niyayay kaya? Sino? Monster na? Ayan o. May monster mo. Ayan, monster truck. Monster truck na. Ganahan kay si Kuya Prince ana. Monster truck. Ano? Nakakuha ng monster truck. Uy, color pink man. Yellow. Ano? Oops. Diba? Ano naman na? Ano ito ba sa mga ano? Kamatis. Oh. Agoy na. Ano na nawala? Nawala si Wawa, nawala. Ano ito, true? Kaluoy. Kaluoy sa mong bata. Kalulang. Ito ka kalula? Kaluoy man ano yun. Pero si Lula atra. Ano ko na natubo niya. Ah, modern. Wala na. Wala na. Sleep na lang ikaw. Wala na matog na wala. Matawag siya? Mana nga hilak. Para mara ng pabibi ba? Tulog lang ka, baby. Mana. Kulang mo na sa duyan. Matog na. Ayun, duyan kay katungoy guyo. Isa ba? Isay! Ano na si kuya? Ano na si kuya? Hilap na yun siya daw. Buniti sa. Oh, ano si kuya dyan? Yaan ko niyo mo kuya.
ni Kuya. Daluoy. Say, dali, say! Kuya, oh. Asa mo gikan, Thank sir? you, Kuya. Mura mo gikan. Ay, buntag. Ikaw makadiyan. Amo tong labiaw. Kasi na kaya ma. Meron ka. Kaya nakadali ha. Nice ako. Ay, hila ka. Gabi na yung tula. Gabi yung pinatas. Lato, lato. Hindi ko nagkuha ko. Dura lagi di. Uso na kayo dito sa musik. Mahadlok ko hospital. Hadlok kayo. Wala ko yung gana sa hospital. Nya. Kalentura ko po. Unya karon sir kay. Inaalam ang Tanang be kay no, gi baksinan ka niyang bata wala ba yan nina ug pabaksinan. So lahi siya ang kuan. Tugon naman na siya langga. Ya magkuha na siya na blackout kay mag-practice na sila sa Lunes kay mag-recognition may gadit may kinder. All Roman og pinikap. Dali. Advance mo kayo dugay. Ay dali. Lain din yung pamati. Pakpak, say, pakpak. Kuan mo sir ganang init ba yung ulan o kalit. Sa bugno kayong hangin na ba? Pakpak, say, no, pakpak. Pagkauman kay Pakpak. Ang service ang tanay. Hindi ko Pakpak, service. say, pakpak. Ang time wala na ba? Singit lang ginako na yun. Wala may tekren. Amba. Hindi niya pumuntaan yan. Stress. Ang ba- Ang ang ba- daw. Ang baba. Ang ba sa'yo ba? Lingawa ko iya. Linon. nilam na gud siya kuya. Tagay biskut. Nangita din siya sa imo kuya oy mo itong nag-cry siya. Katawan ka. Wala ko magbugan. Uma pa. Nakong gani. Walo. Ilan na say? Oh, mana, matulog ko sa balay. Ay, Watsa, watsa. Hala, Surang-surang. hala. Lagi katawa ka sa mga pamang. Mama, na. Ligo ka swimming pool, mama. Hala. Asa man itaklo sa? Sana, ato na say mama. Bye. Saklob sa? Mas cooker ba? Basta nagbong. Gula di hagbong. Dagan guru. Kapoy man din yung all-around. Ay. All-around ba? Kapoy ka. Waswindog. Dagan kay ka. Ilan ka boys yun ka? Ako tara man ang ayuda. Dugay lang yung ayuda. Bawal, yaw. Pa. Hayang ka. Lebe. Ayun na. Ayan. Ayuda mo sa hiligan, masubal, mapas mo yung kag Mao jud pabuto na sa abutan. dugayan. Kaya pag-abot, Maklay kamay ra kaya. Dagang yung kasangitan. Sa paita. La Richard, ano ko sa Short kasapo? open the short. Dahil ko siguro sila kuan dito sir no. Siya mo pa niyo. Na iyang asawa kay congresswoman. Dali ra kay pag umuupo. Ngayon, ay sinako na. Mao jud. Sige, gripa. Bulos na kayo magripak. Pasana na, pasaan ka no. Oo. Kana po. Isa ka bulan na na ako sir. Kat-kat na doon. Bantay. Karating mo lamang. Halingaw kung magkumungutan na sir. Yan lang pagmangkon. Ay pag umangkon nila. Oh, anak ba na sa inyo? Gawas ng singot to, ayun na. Pero nga doon, kat-kat doon. Gawas ng singot, Karate mo na. ayun na. Wala siya sangit sir. Wala siya sangit-sangit. Sangit nga. Nek, kuan ba kanang sige ra ba siya handom sa iyang apuhan. Man.
Kita pala nila, panutan yan, mabikil lang. Hindi kailangan. Ano yung kwan sa pikil? Lagi ako muna gabi. Pero ganaan mo dapat kung doon dapat ito. Ay, beri mang tagpo dito. Nagaragkot, mami. Labi na ka ng mga okasyon, Sige, birthday, anak ko. ihikap ni sa iyang. Mana, mana, ikaw na po ibantay mga thank you. Baka na po na kung balik ko sa ito. Pagbuhila, Sa lugar na si lang. Mamang. Kalingdos na si Kuya. Sa lugar na Ay, kasakit. Sa kunti lang ikaw, sangit-sangit diya. Say! Mangon say, sunod. Dawa, sudan doon. mura ko Japon, Litson. Sudan yung Damo ato ka palengke niya. Ano lang. Pag mo ato ka palengke niya, pamalit og ato. Karanay cheese. Thank you. Pwede na pod wala. Thank you. Murag puno dyan ko ron. Mana, say! Ito na swimming pool, nagkang tubig na. Hindi na mo. Ano kasi? Ano, nandugan mo kung hinulog. Kiri, buntag ba ni Kiri? Maka. Grabe chlorine to swimming pool lang. Pagawas na ko. Alo. Ano mo? Lain na yung Grabe namang aso. Pero sa Federicos ba, nagawas ni mo, wala lang. Na, may cart. Ha? Sakit kayo no? Ah, bilang. Uy! Magtarong Kuya. Kasangit. Pagkasangit. Ayun. Lapos yung talasot sa pinagana. Sugot ka itong dagat. Lapos yung talasot sa. Bisa namatay tiguang? Asa? Na namatay tiguang? Andili ang akong papa bang. Wala yung namatay tiguang babae. Wala. Wala may parenting namatay babae. Dugay naman ko. Dami na kayo. Unsan ninyo? Ako mga lula. Akong magulang po na babae namatay. Sige po siya ingon mo. Ato ta dito. Naikuan, babae, katigulang. Ate Gula. Naitigulang babae. Ang basig. Ang kon sa iyang papa. Mama, Babae man, tigulang no. May naghikap Pero wala man mga ano. Nalay, pinakadoon lang din na to. Pero dili na sa solid. Piang mo dyan siya. Bikil din mo siya. Ayaw ko ng piang, kaya kaya ng piang. Taas kay piang. Grabe na. Lisa na. Piang mo yun. Bali na. Wala, bikil lang. Pag bikil lang. Ito lang tas ginagmay. So ginagmay lang ta. Imbes wa lagi Ay, siya. wa. Wa siya nihilap nga. Na-slide siya, nahilap. Nahilap siya kaya gikustot na ko Patlagutan ako nagtanaw. Nabikil, kusno. Ay, sa kusi di ay. Lagutan dyan Sa ako kusi, na. dahil Nagtanaw nga. Sistora, ingon na yung apuan nga. Wa na. Anapod na bundak. Nabikil dito, say. Dili dito ko siyo na. Dili dito ko siyo na, say na. Agkan lang to siya kay, say. Si lagi si kuya lagi. Alukan lang dito siya, say. No? Ano, say. Ang bisay-say naman eh. Tabi kayo mo naman trabaho. Asa mo ba? Asa bird? Asa bird? Wala na. Asa bird? Wala na. Bird? Hello? Hello? Saan ni sir? Napa man may gilot, sir? Napa may gihilot? Mga alas 5 pang bakante.
Daghan ko kayo sir. Mari lang ka dire. Sige, sige. Pagdala doon ka malong. Malong, medyas, jacket, pajama. Gani, mag-jacket yung diniguman kaya ang panuhot, bili, sulod. Sure naman kaning alas 5, sir. Sige, sir. Salamat. Di ba kanting oras dam? Tama din. Fast forward niya. Ano magdagang tubig nyo? Init ang ulo. Nasa ulo ba? Ulo ang iyang kainit siya. Tubig dyan ha. Dili soft drinks ha. Nakadungog ka. Hindi sa press tubig. Pero pwede ra bugnaw sir no nga tubig sir. Ano pag bugnaw kayo? Ay, Pwede man bugnaw kayo. Alam bugnaw kayo. di man good kayo siya inom ba sa dili. Bugnaw ba? Kasi bugnaw lang gud mo. Ilang po para makaihi na siya. Ay isa ka daw mangihi. Okay na. Gawa ka ng init. May lisod sa init. Masubod. Hindi ba no? Balik-balik ba? Katawag gani ang kuan ang sunga kay nang may mga silingan dito ng kuan trabaho sa sunga kung ingnan nga madawat ba mo garanti liter sa sunga Ito na. kanang inigbiling sir ba ng mga ayo tag-assistance sa mayor sa kuan Dinidig. madawat na sila naman dun sa MCDC di daw mo dawat kaya mo silingan dito na admit wala cash daw ilang gipangayo dito. Dawat man ko nakadungog mo ko. Kasi makakuha lang mo kuan dawat. Dabay na, say. Wala daw nag-cut-off daw sila dito sir. Kaya dako o pa daw nabayaran Pakabayan sila. siguro si Hmm. Kabunggo. Paguro, SWD, taksan pero kaayo ko ano pero nabayaran. Lang. Salig-salig. May kuan ang gapo-gapo niya, wala man di ay ka. Ilabay. Ay! Saan din siya? Dada. Kaon mo na ito. Nay biskit, usik-usikan. Ay, latosod. Bangon. Marikod siya sa video mo sa iba. Sipa na kayo no? Sipa na kayo ba? Pating ubo. Nara. Diyan ka. Inay. Hindi bitulog. Bitulog sa ipag ang mata. Dalo pa nga di takatulog. Magsige po pananday. Mukha ni tawhana. Muna hindi ko ganahan magtapad. Kay matarog ta. Mata na po. Di nakabalik ko katog. Agad pagtulog. Kang lamok ba? Kamot mo ana. To na po. Samok. Kay matug mag-imusara. Buntag pa mo mata. Nay? Oops! Ay matuog hindi mo balay. Oh, mag-alingasa ka no? Ba't nga napugha na? Di naman ko sa imong posisyon sa tuog pa. Manibago ka. Ay noon ko. Kami nga naman ito may bukid kay kuan. Mosquito daw mong bitbiton. Ano tayo mo? Yan, ana sa tiil lang ba? Ito gabi yun lamok. Bahala na rin. Anak ko, basta na dyan may mosquito. Say! Dali, nilaga dia. No. Nyap. Dali. Lamok na nilamok. Nyap. Dali. Give mama give. Dali. Gay ko be. Ay, kana napod. Ano yung ginakuha di lalo mo. Mga mga Nato sila siya kuha.
Ano lagi ikot ka karon? Ikot ka karon na. Udah. Nuno ha? Nuno. Shh. Dili. Ay, lagi ko di. Nuno ya. Ay, naman pa na siya. Ikaw, basi ganahan ka ani akong baligya oh. Asa man? Ay, kanang luya ah. Haplas. Dili ay kanang inumon ba? Ay, tambal sa kanunod. Dapat kanuhot. Salabat. Pila po dan. Ay, ay. Halang dan. Ano mo sa pata? Ikaw kayo mo ni? Dito sa Dali. mga bukid. Ay, pure ni dam. Ano sabon? Pure na. Ano ka pagkagaling ba? Sida pungkot. Kawas panuhot. Salam? Isa lang doon mo. Tingnan lang ako. Ulo bitaw. Ayaw na! Bata, ano? Ayun na, Jesus name. Na, ay ko katawa. Ayaw na. Bilis na. Okay. Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye.